to mga amigo. Labi na yun si former Kapitan Jun Ramos sa iyang mga tao karong namati na to nagbuhat sa iyang Mega Yield Foliar Fertilizer. Kumusta mo diya? Sir, Kap, labi na yun ni Sir Ronel nga nakakaroon iyahang suroy-suroy sa ang iyahang mga tao po dito nga mga muscle kayo kay pinaka-the best na muscle man. Pinaka-napista ninyo. Mag-edad og 30 ngadto sa 60. Mausab na yun ang ato ang mga gipambati sa atong lawas, gipamati na to, mga unsa pa na diha. Kinala mo inong masulman kay pinaka-best tulid pasbara. Okay? Kring gano. Og sa tanan nga mga namati na to karon. O labi na gyud sa GD Tux Plus Herbal Capsule. Nga may mo tangtang sa ato ang mga toxin sa kalawasan. Imna gyud na ninyo. Matag adlaw kaduhas sa kadlaw. Sa di pa ka mukaon ha, inday? Mayong panglawas, GD Tux Plus. O niya mga bata, labi na ni Inday Chini, ni Inday Ginina, og ni sa tuyo mga anak ko sa day? Gentle, manginom gina sila Don Pipi Tablia, mo gina paborito nila. Unya sa tanan po mga bata, inom gyud mo Don Pipi Tablia, ay hindi kabuntag kay para ma-enhance mo ang atong utok ba. Daghan murabang mabagsik ang imong utok, daghan kag mga panghuna-hunaan ug unsay maayom. Kuyaw kay ma-genius ka, basta magsigi kag inom og Don Pipi Tablia. Okay, sa tanan pong mga tao nga dunay gipamati nga panakit sa kalawasan. Way lain nga itong ihaplas di ang number 1 nga haplas karon sa Kabisayan ug Mindanao mao ang Panyawan nga hinimo sa SED Marketing. Pagbantay mo diha kay dunay mga nagsuroy-suroy diha. Nakakita na ra ko nga dunay nagsuroy-suroy anang Panyawan nga sus ambot lang oy di lang tabang daot sa ilaha. Kun kuan lang ana mo palit sa butika ha para klaro gyud nga SED Marketing ang inyuhang mapalit. Kanang SED Pharma. Ang SED Marketing god mao na nag-distribute nga ang SED Pharma mao nagbuhat ana. Mo ni klaro pagkasulti ha. Ay mo kay buong na dunay SED Pharma unya dunay SED Marketing. Kay mao man na usar na sila. Okay, ani kita sumpay. Adip una parong adlaw sa kong aso ninyo mga bata, mga kasama. Ako ning giuluhan og milagro o silot. Mga bata, tingali ang uban kaninyo wa mahibaw sa pulong nga silot. Ang pulong silot, mao kini ang ipahamtang ni adtong mga makasa. Ug ang milagro, mao kini ang panghitabo nga kahibulungan kayo. Di na atong bugtong makagagahom lang ang makahimo niini, ang Dios nga tuwa sa langit. Aron inyong masabtan mga bata mga kasama, ani kining unang adlaw sa akong asoy kaninyo, milagro o silot. Maayo ang taog na tuwag pa si Mama Minerva. Iya man rong tingpahuway basta alas 2 sa hapon. Maghinay lang ko kay basig makamata. Dili ka gikan kanya? Oh, Mama Minerva? Hilap! Kasi mama ha? Unsa anak tika ha? Tingnan nalimot ka sa atong ikasabutan. Awod ay magmama lang di ko nimo ko niya si Papa. Pero kunwa, Mama Minerva. Timan ina. Karon sulti ko tinuod. Diin mang kagikan ha? Ayaw pa maka... Sementeryo. Daan pa gyud lagi ko? Wa ka pulig balik-balik sa lubong sa natigbak nimong inahan, ha? Nay nagkatrabahoon dinhi. Uya mo adto pa jud ka didto? Ha? Adto pa jud ka didto. Ang aping. Sakit! Sakit! Sakit ba? Hindi pa ano? Ha? Ha? Gusto na! Gusto na! Hindi mo kumanduan, ha? Gusto mo trabaho! Oh, kinipaan! Muli ang anong animala ka? Sa sunod gani, ha? Kung mahibawangin ako mo ato pagkasimenteryo, higutan na ka dito sa lubong sa natigbak ni mong inahan. Aron sa ingon, dili ka na makaligot o balik-balik pa dito. Nakasabot ka? Ha? Nakasabot ka ba? Oo, ma'am, nakasabot ko. Pero, pwede mo ang lang ang dakunin mo. Masayang yun! Ma'am, bisan kausa lang sa usa ka semana. Makahuaw lang ko ni Mama sa iyang lubong. Dili! Lalala, atiman na itong mga labhanan dito. Timan ini, ha? Unya ka na makakaon kung mahuman ka nagpanlaba. Nakasabot! Tupad!
Unya gutom pa gyud. Dalipanin ako aron ko makakawin. Ulis man ni iyang sinina. Wa may kang papa. Asa ka ang kulingon ni Papa Luis? Sus, uy, makalingaw kay ni Pangga nga ika-chat, uy. Ay, ang cellphone sa kaning asawa ni Luis. Nga gibilin niya kang kamya. Kinsa man kaning nanawag ay? Uy, si Luis? Huh, interrupt kanahan ang among chat ni Pangga, uy. Ah, Pangga, sign off usa ko ha. Kay nanawag si Luis. Bye. Mwah. Di sa nako tubagon. Aron ingnon nga busy ko sa pagpanlaba. Naibaw ko mo balik siyang tawag. Ang cellphone to ni Mama Adelfa ang miring ma'am nyo. Okay nga naman. Imong kuhaan? Di pwede ha? Tiwasaon na trabaho ni mo diha. Una pa ka makakupot anang cellphone na. Si Papa to ang nanawag. Wa ni mo tubag ka? Oh, wala ko to baga. Kay naglagot ko kung anong hangtod karon, nagpabilin paghihapon ng cellphone sa natigbak mong inahan. Ugwa pa ginyo ilisig simpak. Hasta ringtone maulang gihapon makalagot. Kay mao man ay gusto ni Mama nga dili pa ilisan og number ang iyang cellphone kung mamatay siya. Hasta ang ringtone kay para magpapilin lang gihapon siyang buhi. Hilamay! Ilabay ko noon eh. Ma'am, ayaw, ma'am. O nga naman ka, ha? O sa man, nahuman na ito panlaban ni mo? Hapit na, pero nangita ko sa bulingon ni Papa. Wa lagi maapil dito, ma'am. Ako rin mo labaan to. O lakaw na be. Tiwas na ito imong gitrabaho. Lakaw na! Ambil lang ng cellphone ako, ma'am. Kay basig manawag si Papa. Usa? Nganong anak magins kuno siya manawag ni mo? May gipahaba ka no? Tubag! Ang butan na bata, malipay magdulak. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Yeah! O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Wa tingali siya kakontak ni mo kay nag-computer man ka. May gika-chat-chat man ka. Unya, permi ni mong i-silent ang imong cellphone. Hilam ha? Kumutol ko na rin baba ni mo ron. Gi-charge na ko, day. Og tuas among kwarto ni Luis. Daan pag kong manawag siyang usab lagi. Bibi, pahawa na gud diha. Be! Balik dito si mong labanan! Tupakon sa nako si Papa. Usa ba kay langita kag kulata, ha? Lakaw na! Nagpirok-pirok lang mata, ay! Usa, ilabay ko din cellphone, ha? Ayaw, ma'am. Ayaw. Sige, arin ako. Malaki. Hello. Love. Matago ko. Paminaw na ko kung unsa iyang isulti ni Papa. Uy, papapasensya ka na, ha? Kaya nanarapo pa ko sa akong kamot. Kay nanlaba magugunya. Basa kay kong kamot ba? Ano man? Ikaw lang ginagkumput, ini. Ay, wa, uy! Ako lang yung gipabilin kay tingalig mawao niya pa. Kay tuan, nalingaw sa gawas kay naamagoy basket sa mga batanon. Sa man love, kay nang akong tawag. No, ayaw na. Ikaw nga kong tuyo. Oo niya, ganun din naman ka nanawag. Kaya waman ko magkakontak ni mo maong misway kong tawagin ng cellphone ni Kamya. Ay, at tuwa sa atong kwarto ang akong phone, love. Akong gi-charge. Unya, ako dito manggukos labanan taon. Ikaw may nalaba. Ay, man si Manang Juanita. Ay, gilantan, uy. Maong ako lang sang ipapahuway. Unya, kumusta naman ka? Gimingaw na ba yung kayo ko ni mo? May kamalaka kay on the way na kulya sa ato. Ha? Maong nanawag ko kay aron pagsiguro nga naamong duha si Kamya ay nagabot ako. Kanya no,
Roy mo, Domingo, baya ron. O di ba, nanimba ba hinoon mo? Ay, ganinang buntag ra kong misimba love. Ako nang usa kay bisagi unsa nakupukaw si Kamya. Uy, wa man jud mo mata. Kay unsaon, buntag namang nakatog kay nalingaw magud anang nga duwa basa ka ng cellphone ba, Mobile Legend ba tingali na mo na. Ay, mo man na ragi kabuangan sa mga batanon. O di mo badlong nga. Unsa koy wa, good love uy. Ibadlong na ko uy, pero di man maminaw. Oh, sa pamay akong mahimo. Ang masag akong bunalan. Di ako'y makasa, di ba? Istoryahan na ako na sa kamya. Okay, Bob. Niya na sa kinas company, ha? O nga, mauna din misugat na ko dito sa airport. Okay. Okay, love. Igo sa nga, kanabitang, mahuman ko sa akong pagpanlaba. O yan, sa kong love. O yun, yan ka na kayo niya. Ay, why problema, love? Naaka lang, mawa naman sa dang akong kakapoy ba? Love you. Love you too. Amping ka ha. Bye. Ay, kuhaon ko ang iyang mga bulingon. Kinalang maabtan ko niya nga nalaba ko. Aron sa ingon, maluoy siya na ko. O iyan akong pagkaslan. O kung magkasalaon niya, mi. Ako na unya ang reyna ni ining baya. Taan ako, magpataka at siya sumbong ni Papa. Ay, pahawa na niya, be. Nakaw na. Pwede ka na mukaon. Iwasan na lang ni nako, ma'am. Magwaswas naman lang ko. Muingon gani kong biya dayon. Oh, ma'am. Da, sibat ka lagi. Antusin ko na ang kakapoy. Ang padugang resposta. May tignan na lalaki. Nagkakutay-kutay ang iyang liste. Napuno sa yuta ang iyang lawas. Hasta ang iyang buhok. Nalasig siya tutok na ko niya. Hoy! Sama ka, magpalimos ka? Ayaw din dito sa unahan. Ay, baka may nakapait yung bahay ng white girl. Kanahan, nga minuol ka din sa mong labanan, ha? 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 Kabaho ba ni mo, eh? Hawa! Abi kay mo abot na si Papa. Maglapala pa dayon. Maro paayo. Hala, naunsa day siya. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Halo mga bata, mga kasama, oy sa tanang mga namati na to karon. Former Kapitan Jun Ramos sa imong mga tao nga nabuhat sa imong Miguel Foliar Fertilizer. Kumusta ka diha, sir? O nya, labi na gyud sa ato ang mga kaigsunan pod nga namati kanunay og nya nagamit yan ang pinakakusog nga G-Detox Plus Herbal Capsule. Mao gina imno ninyo kung pataka mo kaon ka ng mga party-party uban pa na labi na ng mga pagkaon nga seafoods. Wa mo kay bawog unsay naa ng seafoods nga toxin nga mupilit sa inyong lawas mo nang imnon gyud na ninyo ang G-Detox Plus Herbal Capsule kada buntag ug inikatug pod kada hapon. Usa ka oras sa di pa ka mukaon. Apili og 8 ka baso nga tubig, di ba? The best kay mong pamati, ana, ha? Mao na ako'y kasultin nyo. Unya sa tanang pong mga trabahador, labi na yun yung mga kargador, o unsa pa na, tricycle driver, mga driver sa mga sakyanan, o unsa pa na niya. Nga kanang naagyod sa mina, o kanang construction, kinanglan nga sa dili pa mo manghunaw, no? Inyo ginang haplasan o panyawan liniment oil ang inyohang mga kamot, ang inyohang mga kaugatan diha kay maunay makaingon nga mudagko ngayo ang ugat sa inyong kamot lain kay tanaon. Unya ang kanang mga paso-paso po diha la butangin yung panyawan liniment oil niya kanang mga kagid, kanang mga utok kanang mga nga daghan kay guto. Ay sus. Haplasi aw hisuig panyawan liniment oil, makita nyo ang resulta. Dingi! Alikay kay mo anak, kay pinaka-the best na ang mosquito repellent ang panyawan liniment oil. Okay? Ano kita sumpay sa akong aso ninyo mga bata mga sama ni Sibraw na kanaguluhan. Milagro o silot? Ang gibiyaan tas biaging yugto mga bata mga kasama mauni. Ano yung sumpay sa akong asoy kaninyo?
maabot naman si Papa. Maglapa-lapa dayon. Hala, naunsa di ay siya. Ayaw pagsinggit, Inday. Kay wa taman ka unsa. Sa panili magkasigit na may tsura nga mura ka magdaligo sa yuta. Maho ka kaayo mura kag patay. Bobitaw nga miduol ko nimo kay nakita kung ni ay daghang tubig kay maligo ko ug mogamit og sabon. Ug unya pagyud mangayo kog daan nga sinina para akong ilisan inig human ako kalig. Kahilas di matiguang ka. Ano ka yun na maligo, ha? Kisa ko ka, ha? Kisa ko ka, ha? Sa mataga dinhi ka? Nga baho. Di ko taga dinhi pero kun wa ko masayop bahin bisa akong apo nga si Adelfa. Unsa? Imong apo si Adelfa? Lulo ka sa akong mama. Kang kinsa kang anak. Anak ko ni Mama Adelfa. Akong apo si Adelfa. Hain siya. Patay lang akong mama. Hoy, Kamya! Ayaw pagtubay na natigwang, ha? Kaya ba sige sa kayan ka lang, ana? Aron, ato siya tabangan. Unya, atong padayunon din sa bahay. Ngano di man ko nimo padayonon nga ako may tinuod nga tag-iya inindapita. Unsa? Imo ni Tinhilo. Ayaw paglulo niya, Kamya. Kaya mo pa ta makasiguro kung tinuod ba na ihang ipanulti. Tuodi ay, kinsa ka ba? Usa ka ba sa akong mga apo? Ay, simba ko! Pa! Kabaho niyong patay ay! Ang imong taras wa na sa akong kaliwat. Sigurado ko nga dili ikaw kadugo. Klaro na lang kayo, tiguang. Kaya wasa ko mangandoy nga mahimo mong kaliwat. Pa! Pawa na! Kinsa ka ba? Ako ang asawa ni Luis. Ikaw ang angayan nga mupahawa dinhi kay bakakon ka. Unsa? Nganong miingon ka nga asawa ka ni Luis. Aron ka masayod ang asawa ni Luis, mao ang akong apo nga si Adelfa. Suhito siya. Kay gibahuan ka man ako halapahawa kay maligo ko. Ug Inday, kisa ganito'y ngan mo. Kamyalo. Maayo kay gituman ni Luis ug Adelfa. Nga kun mataw ang una nilang anak kun babae gani kini, ang pangan gyud sa buwak. Sama ni Adelfa, ang imong inahan. Ako'y naghatag og pangan niya. Adelfa, ug akong apo sa tuhod, si Kamya. Tawgan ko si Luis. Nalataw ka. Hasta na ba siya? Ingon siya kay padung na siya. O pa malagi siya mo abot. Taas ang panahon nga wa ko makaligo. Maupalo? Pwede bang mamalihog ko nimo, Kamya? Ulo. Unsa may mong isugo? O gusto kag shampoo o kanang shampoo og sabon nga humot, kuhaan ta ka. Gawas anak. Tualya og akong ilisan. Maarang nimo ang kang papalo. Na ako'y ako. Akadiyot ni ang yawi. Asa man ni nga yawi? Di ba sa taas ining bayado na may sirado nga kwarto? Oh, Kanang labing dako nga yawi para na sa pultahan. Unya kana ko sa kayawi para sa akong kaban. Sudlanan sa akong mga gamit. Kuhae kong ilisan og tualya. Rambutan nga bata, hinanay binangga. O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyong mga bata, mga kasama. Asa naman ka? Ingon ka kinagpadung na ko. Sorry kayo, love, ha? Kung saan magod. Paghapit na mo sa office, nakig-meeting mo ng among mga boss, pero hapit na may mahuman. Kuan man good love ba? May... Kuan love ko, di taga may istorya ang dugay kay maikog ko. Bye. Wisat.
Huwag na ko makaistorya. Pahin na nitiguan nga nagpailang ang ilang lulo. Mabalik ko dito. Kalain sa timog, uy. Kabog. Pero sige na lang, ako lang tumanon ang gisugo na ako ni Lolo. Asa ka ang switch ini sa suka? Ay, pasig diya sa kilid sa pultahan. Tiara. Naahayat na. Ala ka, apog. Papaan lang unya ni nako. Asa ka ang kaban? Makalipog. Ingon si Luis kay nangamatay ng ilang mga apuhan. Nga mo'y tag-iya ining karaang bahay ug luna. Unya takwahaw lang, ngini ay ni abot. Dukaya sa Luis, uy. Sinang putin, kaya naa sa unahan. Dugay naman kung na silang silingan. Husto, mangutan ako kung nakailapas siya sa mga apuhan ni Luis. At doon ako isang putin. Ni anatanan ang gisugo nako ni Lolo. Tad-an ko na ni, tad-on ni nako matuniya kay pasig na human na siya kaliko. Uy, ako sa ding isarag balik ang kapan. Ako sa ning ibutang kay ako pangserhan ang kapan. Mauday ni ang kapan. Murag lungon. Napakasi ng putin sa ilahano. Uy, kaniyat lang. Tinood di ako nakita. Abli na ang pultahan ng kwarto nga dugay ng sirado. May migawas. Ha? Si Kamya? Ma'am, Nagunsa ka diya? gisugo ko ni Lolo pagkuha og iyang ilisan. Unsa? Diya ka magkuha? Kano nang hilabot ka mas mga gamit diha? Di magkagyawi. Kang Lolo, Unsa? arisa ko kay pasig na human na siya og liko. Misamot kalibog ang akong Tutuan na si Kamya. Nanaog na siya. Paunhon ko lang siya. Ingon pang Luis, kitili paablihan ka ng kwartuha. Kay naa diha ang mga importanteng butang sa apuhan ni Adelfa. Nga dugay nang namatay. Pero, ano na may yawi ang kwartuha ka ng tiguang Kinsa magikaday na siya? Daghan kayong salamat Kamya. Karon makailis na gyud ko sa gikamingawan ako mga sinina. Di hindi kakikan lo. Nganong karon lang kami tao may pauli. Ay, istoryahan na lang unya ka Kamya. Di lang una karon kay di pagkaayo ka makasabot kay bata ka pa man. Haba? Olo, Karon ako na say mangutanan nimo. unsa man na lo? Kisa tong babayhana nga ngilad kaayo batasan. Mauto siya ang bakong asawa ni Papa. Kay hain man di ay si Adelfa. Dukay namang namatay si Mama Adelfa lo. Kay nasakit ko noog cancer. Oh, 5 pa ko. Grade 1 pa ko sa diyang namatay si Mama. hain mang minteriyo gilubong si Adelfa. Naara sa lungsod tuol sa among school. Nakatultul ka ba? Ulo, kay permi mang kumutuaw ni Mama. Pero karon gidit anak ko ni Mami Nerva nga dili paduawon sa lupong ni Mama lo. Ay, paghila ka po ko. Ako'y bahala. Mauna ng putin. Apuhan ko na siya ni Adelfa. Kung si Fabian niya tagiyaan ng bahay o yuta, dugay nang namatay. Unsa?
bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta ka mo tanan? Oy, diya kita sa adlaw Miyerkules karon mga bata, mga kasama. Thank you kayo. Salamat. Usbo na ako pagpasalamat ang kadagkuan sa Panyawan Liniment Well. Sir Edgar Solis, Ma'am Ladura Solis, Sir Mark Tolentino ug Inday Shawi Tolentino. Salamat kay ninyo sa sayong pinaskuhan nga inyong gihatag namo. Thank you kayo. Unya sa mga wapa makagamit ini atong Panyawan Liniment Oil nga pinaka-epektibo puning haplas kay number 1 magyud ni bisag asa. Kamong mga bata nga mga ginikanan nga dunay mga bata ayaw gyud mo kalimot ang plaza nato atong anak sa Panyawan Liniment Oil para malikay og digge, ha? Mga bata, mga kasama. Unya ako sa diay ning i-announce tong mga nakadaog di ay sa una kay wa ni nako ma-announce taon. Nakalimtan ni nako ang iyang answer taga Kugon Tagbilaran City ni siya. Si Ivy siya. Ivy Kugon Tagbilaran City ang iyang answer. Lolo nila ni basta lolo nila ni Ella og ni Kariot, ha? Mao siguro ni lolo ni Kael og Lino. Maoy tag-iya sa maong atong pangutana kinsa ang tag-iya nitong kabanso. Mao ni sila, mao ni nang kadaog si taga Tagbilaran si Ivy, unya ang taga Dapitan City si Juan Bagatua. Juan Bagatua, Dapitan City po di siya. Ang ikaduha tong nakadaog. Ug ang ikatulo, mao si taga Kalubian, Sindangan, Sambuanga del Sur, si Juan A. Amado. Mao ni siya nakadaog sa ikatulo. Thank you kay ninyo sa inyong mga pagsalmot sa ato ang mga pangutana diri sa mga aso ni Kuya Goliath. Unya sa tanan po mga tao nga bisag asa lang mga on ay gibo kalimot pagtumar sa G-Detox Plus Herbal Capsule anong mawagtang ang mga toksin nga naa sa inyong hangsod sa ginawan. O kamong mga bata, inom yun mo permitabli ha, samtang mag-asoy ko sa ato ang mga asoy ni Kuya Goliath. Don't pipi, tabli mo'y atong gamiton kanang 8-in-1 pinaka-the best na. Niguman, ay inom na giling para makatuog dita. Okay, mga bata, mga kasama, ani ang sumpay sa akong asoy ninyo ning si Manaona nga naguluhan. Milagro o silot. Ang gibiyaan tas miaging yugto, miadtog yun si Minerva sa 10 tiguang sa ilang dapit nga nakailas sa pamilya sa asawa ni Luis. Og unya, Kung si Fabian nga tag-iyaan ng bay og yuta, tukay nang namatay. Unsa? Namatay si Fabian, oy, human manganak si Adelfa kang kamya. Unya, 5 ka tuig gikan sa pagkamatay ni Fabian, misunod si Adelfa tungod sa sakit nga kanser. Kung mao kana ng putin, kisa man irong naasbahay karon nga nagpaila nga siya ko na si Fabian, ang apuhan ni Adelfa. Uy, ambot lang. Pero kung makakita ka niya ng putin, makailagyo ka niya? Ay, syempre, kay kung buhi pa siya hangtod karon, kami ra ba yung pangidaron na? Dili ka busy nang? Awa na kay sayo man kong magluto og panihapon day, para kung gutomon ko, naaday mahukad. Nga naman. Kuan, manghangi lang unta ko nimo nang putin nga ubanan ko nimo sa amo aron imong ilhon kung si kinsa ka ng tigwanga. Unya na lang tamang limpyo sa akong kwarto. Nga naman, Lo, mulakaw ka? Adtuon ko ang lubong sa imong inahan. Hapit naman mo kapiilo, ukma na lang. Mas maayo ron kay bugnaw ang panahon, way init. Na sige, arin ako. Hello, di siya mahatlok. Maato siya sa minteryo nga siya rang usa. Dali nang putin. Uy, ni alakis ng putin. Nang putin, maayong kapi Muamin ko ni mo nang. Ay, istaga santo. Paaminasat ko, ma'am. Ayaw na. Baby, hain ba tigwang? Si Lolo Fabian. Walain pa mga tigwang nga kalit lang nito nga din, Nilakaw naman pag humani at ilis. Asa mo na siya? Muato sa minteryo kay muduaw sa lupong ni Mama. Unsa? Uy, kilom-kilom naman day.
Karong taod-taod mo ngit-ngit na. Unya miadto siya sa sementeryo? At tingalig ungo tong tawana. Unsa man sa ingon sementeryo nga pulos man to dito mga patay, oy. Mausad. Ang ako lang kun, siya ba gyud si Fabian? Ngaw lagi siguro taong dugay na namatay. Luis! Love! May kiniya ka na. Papa! Hinay lang. Ko ni mo, Papa! Hasa sa si Papa mingaw na sabi mo. Nang mayong gabi eh. May gabi sa Luis. Nga nang wa man yung padayon na si nang putin love ha? O today ipalihaw ko ning akong mga dabi. Ako na'y alsa anak pa. Ayaw nak. Si Mama Minervan lang nimo kay mga bugat ba ni? Today ay. Nga nung nagisgot mo ni aning Lolo Fabian? Ay, kini manggod si... Igo na. Sige na. Ato ta sa solbag tiyo sig sulti. Tana dayon. Uy, taon-taon na di ay kang namatay, Adelfa. Sa ato pawa ni mo ikauban og dugay ang imong anak na si Kamya. Kung mao ka na, pabangan ko ikaw nga mahibalik sa kiliran sa imong bana og anak. Si Lolo Fabian? Ayaw gi ko ninyo binuangin ha? Dugay ng patay si Lolo Fabian. Siya may nagsulti na ako, Luis, nga ni ako no si Fabian. Mao man na iya sulti. Ani amagis kamya oh? Di ba kamya? Og kamatuuran ana, iya paghatagan si kamya og yawi sa iyang kwarto sa taas aron sa pagkuha niya ilisan. Di ba kamya? Tinuod ba kami ha? Opa. Unsa? Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Mao ka na hinungdan ni akong giadto si nang putin sa ilaha para iya makita ang tiguwa nga nagpailangan si Fabian. Unya. Wa naman na mo maabti. Mao ka na, Luis. Mao pa ko ni paglakaw sa dihang naabot me. Matod pang kamya. Asa mo ko siya kami ha? Sa sementeryo, mutuaw ko na siya sa lupong ni Mama. Unsa? Uy, mapauli na ko kay gabi na. Sige. Ihatod ta kay ng putin. Ayaw na kay duol rabaya ng amo, day. Ari na ko, oy. Basta mao na to. Patay na si Fabian. Kung mabalik man gani, tawag ako. Ako'y matubang niya. Lo? Ikaw ni? Lolo Fabian? Ayaw na ko gaksa kay nagkayuta ka pa. Buhi ka, Lo? Ugas ako. Tinuod ni Udam ko lang. Tutuki og maayo ang palibot mo. Ni apat na sementeryo. Umapay pagbangon mo diha sa imong lubnganan. Tuod na. Pero... katugnaw. Ikupo ning habol og sunod nako. Ambi, nakakupo na ko. Sunod nako. Thank you. Laumagod. May problema? Abi ni mo, matinamatikdan ko ni mo ganinga sa atong pagromansa. Mura kag napugos lang. Gikapoy ka?
Oh. Anong milak man ka? Tungod kay naabot ka na lang. Unya wala ko malabi ang imong mga bulingon. Nauwaw ko ni mo, Luis. Kanara di ay. Abi binakong unsa na. Giingnan ta na ka. Nga okay ra. Basta masiguro lang ang bisti ni Kamya. Tungod kay mauna importante nako. Nga dunay makatiman sa akong anak ug sa iyang mga gikinahanglan. Kana lang. Mao gini akong gitiman-an, Luis, nga samara ko sa yayas imong anak nga dili ka bahin sa imong kinabuhi. Ilabi nang hangtod karon. O pag ko niyo pakasli. Magtulo na ta katuig kapin. Ayaw pag una-una og ingon ana. Husto ka. Tulo ka tuig ka pina o nahibaw ka ba nga nagplano ko magpakasal ta karong sunod buwan? Hansa? Oo. Abi mo, ako unta na isurpresa nimo. Pero niya, hapit man ka mangluod mo nga ako lang nagisulti nimo. Luis! Oh, sige. Kunta ka rin katong bayot nga amigo mo para sa wedding planner. Aron prepare na yun ang tanang gikinanglan. Oh, thank you. Thank you, Luis. Thank you. Nani mo ang silpri kami, ha? Ay, ahos to. Kagahapon ni sa papagduwa niya, iyang gibilin ako kay basi ko nagmawa. Nalimtan niya kuha. Biklo, kinsa ka nanawag? Usa na sa iyang mga friends. At tumagon ni mo? Biklo. Number naman. Hello? Kinsa ni? Ikaw ang nanawag. Unya ako'y pangutan-o ni mo, kinsa ko? Ikaw ni Luis. Kinsa ka? Nga nung nakailakan ako. Hain ang ako, anak. Ngano ikaw ay nagkupot sa akong cellphone nga akong gibili niya. Adelfa? Ikaw ni? Hello? Hello? Kinsa to? Kadit sa... Tawagon ko balik yung numero, ha? Si Luis ang nakatubag. Mauna, Lu. Nahibaw ka ba nga dinaog-daog ang imong anak, anang babae nga iyang gikatipon karon? Lu, basig siya. Tubaga, ug sortihi sa tinuod nga buhi ka. Butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata, mga kasama, mayong haghapon ka na ito dito sa Cebu City. Ambot na sa uban, no? Unsanim orasa i-air ang atong mga asoy ni Kuya Juliet. O sa tanang mga kadagkuhan sa Panyawan, Lenement Well nga, mihatag og sa iyong pinaskuhan na mo rin. Thank you kayo. Salamat yung kayo, sir. Salamat sa grasyang inyong ipaambit ka na mo. Thank you kayo, Lord. Salamat kayo, Lord. Thank you kayo. Unya, sa tanang mga nabati na ito karon, labi na yun, sila si Sir Jerry Alo di ay, o si Ronald. Thank you kayo diya, sir, sa Panyawan, Lenement Well. Thank you kayo. Unya, sa mga staff food, sa ato ang mga igsuon po din na sa SED Marketing. Thank you kayo ninyong tanan. Salamat gyud kayo. Okay? Yung mga bata la, inom og dun pipi tablia. Ibna din na ninyo kay para maminaw mo sa atong asoy magdun pipi tablia ta. Unya katong mga kaigsuonan pod nga pataka og kaon sa ako nang giingon ninyo ay mo patakag kaon kinahanglan kun mo kakaon mo bisag asa kay di man gyud na nato kalikayan nga makakaon ta. Unya kinahanglan lang gyud ta nga mutumar og G-Detox Plus Herbal Capsule. Kaya ang toxin nga naa sa suod sa atong tiyan ini kabuntag habwaon kada. Kung mukaon mo karong adlaw, ini kagabi inom og G-Detox Plus Herbal Capsule. Usa ka buok unya dayon ninyo katog. Ini kaugba habwa gyud ang tanang mga toxin nga naa sa iyong lawas. Mao nang mga kato inyong gipangkaon nga mga daotana o dunay mga kagaw kay mao man makaingon sa atong sakit. Okay? O sa tanang mga kaigsuonan nato nga kulang sa kato gala
pagyeling mong tanan para sa yeling mga bata o mga dagko makatugtag 8 ka oras. Oy, ang tanan ay mga igsuon po nato nga mga staff sa Miguel Foliar Fertilizer ni Kapitan John Ramos nga nimo sa Eagle Camp. Ay yung mo kalimot ang gamit ang Miguel mga bata ha, ay dili mga bata, mga mag-uuma kay pinaka the best yun na taon nga patubo sa atong tanom, padagko sa atong tanom. Miguel Foliar Fertilizer. Okay? Ani asdas, uy, karong taon-taon inungog katong ato ang masulman kay magdog naman mo karon sa inyong misis. Masulman mo ay the best. Okay? Masulman, ha? Ay mo kalimot ana. Okay? Ang gibiatas may agingyog to mga bata mga kasama mibagting ang cellphone ni Adilpa ug nagduha-duha siya sa pagtubag ngini. Ug unya Lupasig si Luis ni. Tumaga, og surtihe nga buhi ka. Hello, Adelfa, ikaw ni? ako Luis. Gibinuangan ba ko nimo? Ngano nakaingon ka man, ana ha? Nga gibinuangan ta ka? Dili ka nga ikaw ang nagbinuang nako, Luis. Patay na akong asawa ka sa Adelfa. Dugay ng patay. Husto ka. Namatay ko 5 anyos pa si Kamya. Og sa dayon kong kamatay, gibilin ko niya ang akong cellphone sa panugon nga siya ang mugamit niini og dili ilisan ang numero. Hasta ang ringtone kay maunay among handumanan. Naibaw ka. Ang buot mo pag-ipasabot nga. Ikaw yung kini Adelfa. Oh, namatay ko. Og nabuhi ko karon nga wa ko mahibaw sa hinungdan. Ikamulayas de sa kumpanimay. Pwes mag-antos ka. Imong panimay? Akong panimay. Tungod kay hinatag na sa akong lolo Fabian nga rin ako. Busa ako ang tagiyan ni anak. Dili lang kay ang bahay. Hasta na ang yuta nga gitarukan ni anak. Busa uway katungod si Luis nga magpapuyo niya og kabit. Unsa? Hoy! Hello? Hello! Buset! Hunya, mituo ka, Luis? Matuog na ta. Ugma na ta magsulti. Nga nung mihilak man ka. Gimingaw na ko ni Kamya. Pues mamaulit na sa ato. Bahala nagnaa ang kabit sa imong bana. Onya, kining bahay kay mong kiabangan lo. Nagkadahon man kagduha ka buwan ini. Sige lang. Paggaduawon ra gihapon ni nato. Dako sa bigi katabang ilabi na nimo. Kay may kasakan ka nga way hasol. Giandam ko ng daan kining baya o mga gadgets nga magamit mo. Salamat kaayo lo. Pero diin ka magkwarta. Ding ikaduhat ng kinabuhi, di na maglisod sa pag-angkon o sapi. Bisag unsang orasa. Pero may ipasidaan lang ko nimo, Adelfa. Unsa ka na lo? Dili ta pwede musod og mga simbahan. Bisan og kapilya. Nga naman lo. Dunay daotang nahitabo nato. Maluya ta og mugawas ang dugo sa atong ilong mata og dunggan. Mao nga likayan tang mao mga lugar ug ang mga imahin nga bininditahan sa holy water. Kinahanglang niya miabang kog bahay nga way mga imahin kay sa mudritso ta sa atong bahay. Naidaghang mga imahin dito nga bininditahan sa altar. Mao nga ako muso dito. Si Kamya ra ang akong gisugo pagpaabli sa akong kwarto aron pagkuha sa akong ilisan. Ubilib ko sa kaintelihente sa imong anak. Nabuhat niya ang akong gisugo niya. Maubalo. Gimingaw na kayo ko sa akong anak. Mahimo man nga imo siyang makita ugma sa eskwelahan. Gusto. Sa eskwelahan ni tuod. Gusto. O ba ni kuluha? Ayaw ka balaka. Ubanan ta ka. Yan na.
Niyan ako sa sementeryo. Kinahanglang masusi ko ang lubong sa akong asawa na si Adelfa. Doon ako. Oh, Ginoo ko. Ipa'y nagdulag, ang butan nga bata, hinanay binangga. O karon na niyang sumpay sa akong asoy kaninyo. Abli na ang lubong ni Adelfa. Ano ni? Unsay buti pa sa buti ni? Nga siya tong gikasulti na ko gabi eh. Nabanaw siya. Pareha siya tabo ni Ginoong Hesus. Unya, asa siya karon? Nadugay lagi ka. May meeting sa eskwelahan ni Kamya? Gikan ko ng katulik kami sa ilang eskwelahan. Unya, miadto ko sa sementeryo. Akong gisusi ang lubong ni Adelfa. Unya? Abli na ang lubong ni Adelfa. Ha? Nga sa ato pa? Tinuod ginabuhi siya? Oo, Minerva. O siguro pagkahitabuan, Luis? Ambot. Naglibog ko. Oy. Minerva. Unya, unsan man lang ko. Nga nabuhi man siya. Kung nabuhi man siya, dili kini kabubuton sa Ginoo. Maunay akong pagtuo. Luis, mahati ka. Ako na may pulis iyahang dapit. Unya, unsa may mahitabo na ako. Ibaliwa na lang ko nimo. Ha? Minerva. Mahal ba ko nimo, ha? Mahal ba ko nimo o dili? Tupag ako, Luis. Tupag ako. Kamya. Hala, si Lolo Fabian. Lo! Uy. Amin ka, Lo. May kauban ko. Ug ayaw kahadlok niya ha. Kaya di man siya kag. Buhi siya. Kinsa man, Lo. Tuwa dito sa gawa sa inyong gate. Tuwas daplis krasada nagpaabot nimo. Tana. Wa lagi ka ni pauli sa bahay, Lo. Di-inday ka na to. Ay, mo na ka nang mahibawan karon. Mangutana dahi ko nimo. Unsa man na, Lo? Nakatimaan ka pa ba sa hitsura ni mama nimo, Adelfa? O, Lo. Kay ang iyang picture na aman sa akong higdaanan. Ako mang gitupad. Nara siya. Kamya. Hala? Kamya. Ma? Buhi ko, anak. Ma? Gimingaw na kayo ka nimo. Mausap na ako gibati, anak. Kadako na nimo. Masa ka naggraduha, ha? Grade 3. Magbiya na ako. Kinder 1 ka pa. Mapauli na. Aron si Mami Nerva mo paawa sa ato. O, anak. Mapauli ko sa ato. Nakahukom na mi si lolo nimo. Andamon pinandaan kinalamisa. Aron inigabot ni Kamya, ready na ang paniud to. Ayun na kung akong pagpapapel. Aron dili na mausab ang hukom ni Luis sa pagpakasal nako. Bisag na banhaw pa ang iyang asawa. Nadugay mas kami, ha? Ay, basig naghapit-hapit na sab. O sa mga siya oras sa maabot din sa bahay. Kalang, wa ko din hibalaw. Usahay mga alauna na. Mahigayon pagigani nga, pasado na 2:00. Bilagod, ambir ng yaway sa motor kay akong sugat-sugaton. Ang maayo ini, kuhaon lang siya pirmi. Mabitaw na sa una. Ako man na siyang kuhaon. Pero dili man siya musugot kay di ay, muhapit pa din siya sa menteryo. Mao ba? Ni
anak ko. Niya daan. Oh. Nganong karon ka lang, ha? Alas 12 na pasado, oh. Nakita man ko't mi si... Kumusta ka na, Luis? Lolo Fabian? Buhi ka? Rambutan nga bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta ka mo tananoy sa tanang mga namati na to karon? Kumusta? Labi na yun sa mga ginikanan kay alas 6 na ba? Hala, haplasin na ninyong anak sa panyawan Linamit Oil aron malikay sa dinggi nga rampan ta kayong dinggi karon. Hala, haplas mo niyang panyawan Linamit Oil. Ay lagay ninyong daghana na basta mga bata. Pero kita mga dagko, kinanglan nga ubay-ubayon po na to kaya atong mga panuot, pamaol para matangtang po na atong mga panakit sa kalawasan. Kanang mga danlak, kanang dysmenorrhea, kanang mga varicose veins, kanang mga paso kagid-kagid ug uban pa nga matambalan atong panyawan Linamit Oil kay kanang panyawan mahigala sa karaan nga panahon maog yun ay kuhaan og haplas sa mga katiguangan. Ihumol na siya lana butang nga gas unya ang kanang panyawan mo isuod dito mauna nga pinakadabis nga haplas yun ang panyawan Linamit Oil. Mao nang gibuhat karon sa SED Marketing nga panyawan yun ang ilang gigamit para sa haplas sa katawhan kay mao man ay pinakadabis nga ihaplas yun. Bisang kung saon, nakasuhay mo yun na. Tambal na at sa sakit sa ngipon, pwede na nimo kanang sakoto, o uban pa niya ka mga kagid-kagid, o uban pang mga panakit sa kalawasan lagi. Suway ninyo ang panyawan, labi na gyud sa dinggi, ilikay gyud ta sa panyawan Linamit Oil. Pinaka the best, number 1 nga haplas karon bisag asa mo mangutana. Okay? Sa tanan po nga nabati na to karon nga ana sa tagsa-tagsa ninyo ka mga bata na sa tagsa-tagsa ninyo kapanimay inomog Don Pepe Tablia kay mao na pinaka the best nga imnon ninyo mga bata kanang Don Pepe Tablia. Inom ra gud mo anang Don Pepe Tablia mga bata, di ba lagsik mo. Suway na ninyo 8-in-1 boy gamitan ninyo kay the best kay ng 8-in-1. Don Pepe Tablia, may atong gamiton, mga bata buntag sayo. Isuwag paan or isuwag puto or unsa pa na niya. Pinaka the best ang Don Pepe Tablia. Kung tawa na ninyo. Pwede butangan ice, pwede sa nabinyo butangan og tubig init. Pero para nako the best gyud og tubig init kay para mainitan inyong tiyan. Okay, sa tanan pong patakag kaon ay gyud mo kalimot og inom og G-Detox Plus Herbal Capsule kay kita daghan ra patag pabati sa tuglawas. Kana tungod mo sa toxin nga ato nakaon. Mao na nga inom gyud mo G-Detox Plus Herbal Capsule. Buntag inigdip ka mukaon usa ka buok, usa ka oras una ka mukaon, inig ka gabi usa ka oras pod una ka mukaon nya. Kuan ni siya, safety ni siya bisag nag-inom ka og uban pa mga tambal ya. Okay, unsa imong ika-greet ya? Sige. Dong Clitoy, usap na. Kuya, naminaw diya si Iris Tabal sa San Fernando, Bukidnon. Di ay ba? Kuya, Usak to next MB na ito kuya no. Next MB. Bukidnon, dito. Unya sa budbud po ni siya na kani sila i-great town ko nila ni Willie Alcutin og ni Roy Abling Alco sa ako Sanchez og Brad din ha. Okay, sila si Berting og Tisya gikan ni Sana ha kanang mumuhat og budbud diha sa karka nga lami kay na siya budbud taon butangag lubi. Unya pod ni apoy ako i-great pod nga kining si Inday Beverly pod igsuon ni Inday Marijoy nga sige taon ni sila pamati dito sa Bukidnon taon. Inday Beverly, Inday Marijoy, mga bata taon ni sila nga suki gyud taon kay ni si Inday Beverly murag ang edad ani 11 anyos. Oo nya si Inday Marijoy pod ang edad 13 anyos. Kumusta mo diha ha Inday Beverly o Inday Marijoy? Sa tanan ninyo igsuon din ha. Thank you kaayo daray si Joy Bosnelio o si Inday Beverly Bosnelio o sa tanan nga namati diha sa Bukidnon. Thank you kayo. Okay mga bata niya kita sumpay sa akong aso ninyo ning si manahon nga naguluhan. Milagro o silo? Ang gibiatas magigugto mga bata magkasama medyo nasuko si Luis tungod kay nadugay og nuuli taon si Kamya. Ug unya mga bata mao ni nahitabo. Nganong karon ka lang, ha? Alas 12 na pasado, oh. Nakita man ko't mi si... Kumusta ka na, Luis? Lolo Fabian? Buhi ka? Love, siya ang ingingon ako nimo. Mao na siya. Oo, Minerva. Siya si Lolo Fabian. Unsa? Karon mituo ka na. Unsa ni pagkahitabo, ha?
Nga na nabuhi ka, lo? Mutuo ka bang milagro, Luis? Milagro? Milagro ang nakaingon nga nung nabuhi ka? Di lang kay ako. Unsa? Kumusta na, Luis? Adelfa? Siya bang gipulib na ako? Kinsa ba'y magdahom nga ingon ini ang mahitabo? Nga milagruhan mo o mabuhi mo? Mabasol ba ko nimo kung mangita kog lain? Patay ka na. Ug ako mangitag puli, diha-diha dayon. Gipalabay na kong pila ka tuig, una ako mangitag lain. Pero kung nahibaw pala kong daan nga, mubalik ka kung man sa imong kamatayon. Wa unta ko mangitag lain. Wa ko ikaw basula. Nagkasabot ko, Luis. Basta ang gipuli mo unta na ako. Kana untang tinuod nga nagmahal ni mo og sa atong anak. Pero kanang babayana, iya lang mahalon og panggaon si Kamya kun niya ka. Pero kun wa ka dinhi, si Kamya sama sa ulipon ang iyang pagtratar. Unsa? Dili ka na tinuod! Ayaw na lang pagnigar, babae. Kay nakita ko ang akong apo. Adto ko sang adlaw nga naglaba. Unya, nakadungog pa ko. Nga, unya mo na siya pakan akon mahuman na siyang trabaho. Tinuod ba, Minerva? Ayaw na lang mo pag-ergo. Pangaon na lang mo. Og pagkahuman pamutos mo sa inyong mga gamit, Luis. Og pamiya mo dinhi. Bahala mo asa mo puyo. Ayaw lang mo dinhi kay kang lulo ning bay og yuta. Busa ayaw mo pagpuyo dinhi. Og ibilin si Kamya og bahala na mong duha kung asa mo paingon. Adelfa? Di ko maghilabot ninyo. Basta ibilin lang nako ang akong anak. Mana kami sa taas. Og kinahanglang inig ka na og ko karong hapon. Wa na mong duha. Kamya. Uban mi sa taas. Wa pa'y paniod to si Kamya. Pakanaw na siya. Nangaon na mi. Nangaon mi sa restaurant pa. Oh, mao ba? Tana sa taas lang. Kamya. Arisa mi pa. Mga ono na ta. Unya ang ta maghusay bahin sa gisulti ni Lolo. Kisa pa may ganahan mo kaunin ng kayong tanga, Luis. Oo, ang kunon ko. Ngalay ang pagtagad ko sa imong anak kung wa ka din eh. Sa ato pa. Wa mamakak si Lolo Fabian. Wa, ang pasaylo ako. Nahibaw ka gyud. Sa sinugdanan pa. Nga kontra ko ang mga babae nga dili makamaong magmahal sa akong anak. Di ba gisultihan ta ka na? Nga mahal lang akong anak kay mahalon ta sab ka. Nabuhat ko ka na tungkol sa selos, Luis. Silos? Ha, Minerva, lahi ang pagmahal ko sa akong anak. Ug lahi sa ang pagmahal ko nga gipahinungod ko nimo. Pasaylo ako, Luis. Way dagang istorya. May gikasabutan ta. Kung dili ka makadawat sa akong anak, pues, di sab ko makadawat nimo. Abli ang pultahan. Makahimo ka sa pagbiya. Luis, maluhay ka na ako. Hatagi pa kong laing gayon. Maluhay ka. Oh, asa na tos mama nimo? Magkuha ko na siya og trapo para sa apoklo. Kadugay gud yang nabalik. Akong apason, lo. Salamat, Senyor Santo Niño. Ning ikaduha kong kinabuhi. O sa kaning kipati ko. Kalit nga nawa ang ako kusog. Matumba ko. Mama! Ang butan nga bata, malipay magulang. Ang butan nga bata, hinanay binangga. Ayan sumpay sa akong asoy kaninyo mga bata, mga kasama! Mana
Labi sa abog. Di ako na pila ka tuig nga wa mi maningkusi. Lo, si mama natumba. Ug may dugo nga ni aga sa iyang mga mata ug ilong, lo. Hay masiya. Tuwa sa altar, tungod kyud sa altar. Ha? Dali, alo. Ngano nagpaduol masiya sa altar? Ngano man? Agas papa mo, ipaalsa sa mama nimo, ipalayo siya sa altar. Sige, pagdali na. Kay dili ko magkadaog ni mama mo. Pagdali. Ngaw na apa ka diha? Lakaw na. Muluhod ko, Luis. Pasiluunan ko ni mo, please. Minerva, ni Ana ang akong asawa. Kamya, naunsa ka? Ha? Kaya si mama pa. Ngano? Naunsa sa mama nimo? Kalit lang natumba ug may miagas nga dugo sa iyang mga mata ug ilong. Unsa to? Nagkuyapan ang iyang mama ug may dugo nga miagas. Ngano magha? Husto, ako panidaan. Sige. Dili siya ko higdarat pa himutan, Luis. Dali. Mama. Ngano man niya? Unsa ni tabo niya, lo? Nganong may miagas nga priskong dugo sa iyang mata ug ilong? Unsay but pasabot ana? Ang pasabot ini nga nakalapas siya sa gitakda. Unsa? Hilom lang una mong duha kay ako pa siyang atimanon. Panggawas una mo. Tana, kamya. Adelfa, kapuhad ko ang dugo ang namigawa sa inyong mga mata. Adelfa, pagmata. Ay, ko. Di ka sa guest room. Lo, nga nung kalit man kong nawad-an og kusog. Nga may atubang ko sa altar. Di bagi warningan tanaman ka nga dili ka mo atubang umupaduol o mga imahin nga nabinditahan. Ano man? Tungod kay dili milagro sa naa sa langit ang naghatag nato og ikaduhang kinabuhi. Mauna pa, nakita na ko si mama nga nag-atubang din sa altar. Unya, natumba dayon siya. Ug may miagas nga dugo sa iyang mga mata ug ilong. Unya, nakuyapan siya. Mao ba? Nga sa ato pa? Dili pagbuot sa Dios nga nabuhi sila pagbalik. Ngano di ay pa? Ngano mao mo tinitabo ni mama nimo? Sa diyang mianhi sa dinis altar. Kung ang Ginoo pa'y nagbuot nga nabuhi sila pagbalik. Dili unta to mahitabo niya. Kung mauna, kung wa na to siya ipalayo dinis altar, masunog tingali siya. Unsa? Luis, Lo, kumusta sa Delpa? okay na siya. Ay namog kabalaka. May ipamalihog lang ko. Unsa man na, Lo? Kuha ka ng tarang mga imahin nga naadiha sa altar ug ilabay na sa basurahan. Unsa? Alay binangga. Halo mga bata! Kumusta ka mo tanan? Oy, adlaw karon sa banaw katapusan ni sa atong aso ninyo mga bata mga kasama. Di lang kay ta magdagang sulti ha. Ako lay padayon ang akong aso ninyo ning si banaon nga naguluhan. Milagro o Silot. Ang gibiyatas mga gigyugto mga bata mga kasama ato na sayran nga gisugo. Si Luis ni Fabian sa pagkuha sa ng imahin nga naa sa altar o ipalabay sa basurahan. Sa kay may tabuan nino mga bata mga kasama. Sumpayan din na to. Ani ang tapos ang sumpay sa akong asoy kaninyo. Lo, Tumana lang gisugo ko ni mo, Luis. Lo, nganong dili makamusikit dirig maayo? Ay, tumana lang gisugo ko ni mo. Mutuman ko. Kung hatagan ko nimo rason, kung nganong imong ipalabay ang mga imahin. Tungod kay maunay nagkaingod karon sa nahitabo ni Adelfa. Sabton ko ba? Nga kamong duwa sa Adelfa? Mga ulipon sa kaaway sa Ginoo?
Tuo di ay. Di bagi palayas ka naman ni Adelfa. Anong niya ka pa man? Nalimot ka ba? Nga imo kong gipatawag kay ron dunay makaalsa sa akong asawa ganina? Pues wa ka na kinahanglan na. Layas na ining baya uban sa imong kabit. Oh, mulayas ko lo. Pero dadun ako si Kamya. Ayaw! Ayaw pagdulol niya Kamya! Ibilin si Kamya, Luis. Ibilin yun. Pues, dili ko mubiya ining baya. Gusto na sa imong paghilak, oy. Nakasabot ko sa imong gibati. Og nahibaw na ko kung nganong nangabanhaw ng apuhan og apo. Dili na gumikan sa milagro. Di na pagbuot sa Ginoo. Wa lang sila basayod nga mga pag-antos ang ilang matagamtaman anang ikaduha nilang kinabuhi. Nagtuo silang gimilagruhan sila sa Ginoo. Wa, Minerva. Hinoon, gisilutan sila. Tungod kay wa nila madawat ang ilang kamatayon. Og sa wa nila paghinulsol sa ilang mga kasalanan, ni atong hilimatyo na sila. Kay ang rason anang duha, dili pa sila gustong mamatay. Maong gibanhaw sila agig silot. Kanang nasaksihan mo sa nahitabo kang Adelfa, nga nakuyapan nga miatubang sa altar. Kana nagpaila nga si Satanas mo ay nagbanhaw nila. Ug dili na sila makaharong sa mga imahe nga iya sa Ginoo. Niadtong panahona, sa dihang hapit na sila mabugtui silang gininhawa. Diatagan silang panahon aron magbago. Diatagan silang panahon sa pagkumpisal, timaan sa pagdawat sa ilang mga kasalanan, ug mukalawat agig pagdawat sa Ginoo. Ilang gisalikway. Karon na banhaw nga dili kaboboton sa Ginoo. Ang tanang nangamatay mabanhaw, pero dili pa karon. Gawas lang nilang duha. Unya pa mabanhaw sa pagbalik sa Ginoo sa adlaw sa paghukom. Pero kana sila, nabanhaw gumikan sa gahom ni Satanas. Mao nga ato silang sumpuon. Kay kung dili nato sila santaon, karon Minerva. Tingali unya kung mamiktima na sila, kay ila unyang imnon ang presko nga dugo sa tao. Unya, usama nato sila sa pagsanta ni Ana, manang putin. Magpatabang kita kang Padre Oscar, ang kuraparoko ning atong simbahan. Tana, uban niko. Oh, niya, oo. Sige. Isolob ni. Aron tugutan ti ka nga mo adto ni mama ni mo Adelfa. Sige na. Kwintas nga ang pendant cross. Now, ako na kayo napabindahan sa pare. Unya ang tanan ko ihatag nimo kung mo-graduate ka na sa elementarya. Pero tungod ining hitabo karon, imo na kining gikinanglan. Tungod kay si mama nimo na ulipo na sa mga dautan. Oh, now, ang ngayon kay Kaskwintas. Naay mga tao pa. Nanuhol isang mga standby para lang makuha sa mga imahin sa altar. Kay wa man ka masugot pa. Kami ha? Mag-pray ka, pirmi ha? Opa. Walay sa gabal sa atong paglihok-lihok, Adelfa. Kuhaon ko ang akong anak lo. Si mama pa, ni apa ingon dinhi. Ambeng akong anak, Luis. Nara, Kami anak. Kuanan ko ito sa imong liog. Kuana! Hinanay binangga. O karon na yung sumpay sa akong asoy kaninyo.
Unsa? Dili nimo kuhaon kay bunluton ko na. Ayaw, ma. Sige. Pasag di siyang mugunit ang imong kwintas kami. Putlon ko ni. Oh! Mama! Adelfa! Adelfa, daon sa ka. Magkapasok kayo din sa kwintas ni Camilo. Niya siya ako. Oh. Kisa imong hadlokon. Ha? Ay! Kagususangin! Si Papa naasa kisame! Papa! Ay, pag-ato niya. Papa! Papa! Aray! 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 Ako'y mulangkat na imong kwintas. Kinip! Ilabay ko, Nip! Papa! Papa! Ilo na. Tana sa kwarto. Gikan karon anak. Dili na kita magkalagyo pa. Igay! Kasakit sa kong lawas. Gilupad kuskusog nga hangin. O gipapalit kalit sa kisame. Unya, kalit kong gihuog din sa sahog. Agay. Oh, may nagpaingon din eh. Kaysa, oh, demonyo ka! Dili ka si Lolo Fabian! Ako kiniluin. Kumusta? Madapa? Dili mulong dinis kalibutan ang mga sakop ni Satanas! Mau ba? Pawa panuway! Kuhaan ko ikaw og dugo, Luis. Unsa? Ikaw ang unang tao nga suyupan kong dugo ug ang adil pa mo ang dugo ni Kamya. Ayaw! Ayaw ka ninyong buhata! Ayaw! Sa ngalan sa Diyos, paawa sa tanas! Naabo sila! Naabo! Naabo si Lulong sa Dilfa! Papa! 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 Ang ilang mga abo, silhiga o isod o baga o ibalik sa sementeryo. Oh, Padre. Og daghan king salamat. Ako kining katungdanan, Luis. Salamat, Padre. Og kaninyong tanan. Nang butin, og kanimo, Minerva. Luwas na mo sa katalagman, Luis. Daghang salamat sa imong gibuhat. Tungod kay dili ko gustong mahitong pawak sa kaluotan ang nahimo ng kabahin sa kong kinabuhi, Luis. Mao kada, Luis. Kung wa pa si Minerva, ambot kun unsa na inyong madangatan ka. Minerva, pasaylo ako. Mama Minerva! Kamya ka muna ang akong pamilya. Minerva, dinhi sa presensya sa atong mga salingan. Ingo man ni Padre Oscar. Akong isaad. Mahinayon ang atong kasal. Mahinayon kini sa pizza nga atong gikasabutan. Luis, salamat! Salamat, Luis! Daghan kayo, salamat! Malipay magulang ang butan nga bata hinanay binangga. Og dinhi mga bata, mga kasama, natapos ang akong asoy ninyo ning simanahon nga naguluhan. Milagro silot din nilang sa mga asoy ni Kuya Gulat Kinetran, sinuwat ni Kuya Jujo Aligriboron. Direktor atong pinalanggang gwapa si Mamartis Albores, Parba Albores. Ang atong sound spinner si Kuya Joel Bensi. Soundman Mr. Ricky Bangis Garing. Recording audio editor Kuya Ariel Mangkao, kalunasan kinitalan talit ka na to sa RMN Drama. Hey!